Straight to the point. Now, mahinaot ta mga higala, no? Mahal-mahal man ang Caltex, day. Mahal-mahal gid ang Caltex, ha? Sa ato na bantayan mga higala. Ang Petro ni ubos tanan, ang Caltex medyo mahal-mahal, ang Shell maoy ni ubos ang diesel, ni mahal ang gasolina. Okay. So, okay, mahal gid ang Caltex plus di na sila mo tuman sa kunusahay, no? Okay. Napos sila ilang kaugalingong mga customers, no? Asa may mas daghan og kuning tulo ka mga dagko nga mga kuan, mga negosyante o galana mahigala. Tulo man ang pinakadagko gyud, Caltex, Petron ug Shell. Kining uban mahigala mga gagmay ni nga mga gas stations, manikay-sikay puno sila mahigala nga makakuan, makahalin, no? Pero kini mga dagko nga mga gas stations, kining Caltex ko nabantayan mo dili kay mo follow dayon og wanda. Okay, pero sige lang ha. Napo sila ilang kaugalingong mga suki tig paminaw. Na ato ni tagag pagtagad mahigala unya kini lagi gumikan ni migalas gubat sa Middle East nga naapektaran ang tibuok kalibutan sa presyo sa lana. Labaw na mahigala kita sa Pilipinas, sa Asian countries nga pulos nagsalig sa ato mahigalang gas, diha mahigala sa Middle East mo na ang apektado gyud in taon ta mga suki tig paminaw. So inaot punta nga dunay mga kalambuan ani kay mao lagi na niingon naman ng Iran mahigala nga ila nang tangtangon gyud ang ila mga kaygalaang blockade diri sa Strait of Hormuz. So pamani matangtang tanan kay nga hadlok pa man ang mga kapitan sa barko mosuod gyud dito day. Kay delikado man og moingon ng Iran mahigala sige makalusot na unya ilang palutson katong ilang mga allies. So medyo managana gyapon ang mga kapitan sa barko. Unya ang makalusot ang mga allies mahigala sa Iran, alkanse ang mga allies sa Amerika di kalusot. Nag-blockade po ng Amerika. Nga puslan man, di kalusot ang inyong mga alay, di po kalusot ang amo. Di kalusot ang amo, hasta po inyo, di kalusot. Ang China lagoy na kalusot-lusot, ha? Ang barko sa China nga tangker, why problema. Musod gawas na dito may galan. Ingon ang China makigalaan nga, wa may labot sa inyong gira, ay lamig hilabtin ninyo, ha? Bantay lang. Kanya kay China may galat superpower sa guna. Ang US may galat ni Kwansat inutok sa ng US. Wa pasabot nga nahadlok na China ang US may galat pero di sa gusto nga mo daghan ilang kontra. Kay di apay Iran mahigala nagmutabang ng China. Kay kanan China ni tabang gina sa Iran mga kaigalan paghatag og mga information. In fact, do nagi-parking barko dito mga higala sa China. Mo naghatag sa pinaagi satellite day naghatag dito sa Iran og mga kuan. Inana ang ilang gitabang lang. Wa sa mo direkta nga konfrontasi sa Amerika, but doon na sa itabang nga gihatag sa Iran. Kana gani mga drone mahigala nga gipalupad ng Iran, ang uban na gikan sa China. So mo na nga dili direct confrontation ang gihimo sa China pero nitabang sila. Sama ng Russia nga nitabang sad. Pareha na pod mahigala sa Amerika nga nitabang sa Ukraine, batok sa Russia. Dili sila motabang nga dunay ipadang mga US soldiers dito nga mao gira gyud. Dili direct mahigala nga pagtabang, but indirectly hatag silang mga armas may gala sa Ukraine. Aron mga kigalaan nga ang Ukraine makasukol po sa Russia. Inana na mga sukid tig paminaw, no? Mo na mga sitwasyon din na. So mo na nga China, ni agi ang China, ingon China pagi alamiha kay wa ra bagyo milabot sa inyong gira. So ang Amerika po nanagana sad kay imong paliglahan ang China may galag musukol na ba na mga sukid tig paminaw. Wa pasabot nga nahadlok ang US ana pero karon panahon na ibanan na ba mga bala sa US day. Og mulibinta ng China, naaraba po na mahigalay nuclear. So ang US mahigala daw, may kalma lang. Pag ingon mahigala sa China nga, muagi mi ha. Wa mi apil anak inyong gira, muagi lang mi. Ay lang gimig apil-apila. Why nakapalag? Ang US Navy mahigala, igo lang teleskopyo. Agi lang yun mga kagalaan ang China. No? Na kita sa Pilipinas, di punta mahigala mo ingon niya, agi lang mi ha. Kanang US mo itong ingnon. Adto ta sa Iran, may agi lang mi ha. Wa mantay ka panghulga pud kay. Unsa to ba yun? Agi lang mi ha, barang inyong resulta. Hilabti mi ron, ha? Kaya China may hilab. Agi lang mi ha, ay mig ayaw gyud mig hilabti kay wa mi labot ana inyong gira. Bantay lang mo. Basta kami malinawon lami mo, agi lang gyud mi. Wa ni nakapalag. Pero kita Pilipinas kay unsa man na to ingon? Agi lang mi ha. Moagi lang mi, US o Iran, pagi alang mi, kuha lang mi glana dito. Wa mi labot ana inyong gira. Bantag inyo ming apil-apilon, dila ray way labot ninyo. Sikihor Squadron ray bahala ninyo.
Di para may among Naga Air Asset o Capiz Airbase, ha? At agi katawa mga sukitig paminaw. Muna nga, dako karong imbestigaronon kining assassination attempt didto mahigala sa kinini ang gipahigayon mahigala didto sa Washington Hilton Hotel ang White House Correspondents Association nga naghimo sila sa ilang dinner dito kining media gala nga duna mahigalay assassination attempt ni US President Donald Trump. Ikatulo na gini na patyon si Trump day. Ha? Pirmiro, kay bawat kami dito sa Pennsylvania, ang target may gila si Trump na igo ang dunggan. Ha? Dunggan na ginaigo mahigala. Pero namatyan tog usa in taon dakin. Nay namatay usa, nay nangaangol. Ha? Pero kato pong sniper mga kagilaan nga mo nagbira, patay sa dayon. Kuha day nila. Mo ni nakangilngig sa Amerikano kay dunay anak day mga atim-atim kuha maginalasad. Di gyud maka-eskapo ba? Ha? Unya ikaduha may gala dito sa may Florida Golf Course. Doon na po laing assassination attempt ni Trump. Dakpan lang gyapon to day kitong armado nga si Trump sa tuyo. Ya, kini karong bag-on to Sabado, nagubot mang higala dito sa purbidang kuyawa. Imbes na garuno ni ang suspect kay nadakpan man mga kagilaan. Unsa may tuyo na niya, suko sa Trump nga sa iya lang kaugalingong prinsipyo pero suko agin niya mo ng iyang patyon si US President Trump. Or nayabag ni siya mga higala. Kay bawo kay yung patyo ni mo ng presidente sa Amerika nga guarded kayo na. O mapatay mga nimo, mapatay sa ka. Unsa man suicidal ning iyang style ay. Tabla pa kay naghikok oy. Og imo nang pusilo ng presidente sa Amerika mga sukitig paminaw. Pero iyang gibuhat na, unsa man na? Hikog ning iya? Or doon na ba kay nagsugo niya nga ipapatay si Trump? Mo ni dakong pangutana. Straight to the point. Dako na nga question. Or wa ba kani kalambigitan sa ilang gira sa Iran indekin? Kay kanang Iranian may gira, suko magyud Trump sa mga sukitig paminaw. Although karon doon na namang higalay sabot-sabot sa kahapsay kalinaw. So kini mo tan-awon mga sukitig paminaw unsa ba gyud? No? Tanaw ni mahigala ni mao nga sitwasyon. Unya kini ra ba di ay nagpusil ni Trump mga dunay nadakpan mahigala ni atong kini ni ang matawag na to mahigalag nadakpan maestro ra ba din di? Tutor. So daghang tumong sa may tuyo niya. Iyang patyon si Trump kay suko gid siya kayon Trump. Nganong kalayo gud ana mahigala limang kanang California. Layo kayo na sa Washington, oy. Imo nang pamilitihan dito, o imong tuyo suko lang kang Trump, day. Something yun nga, tanaw nun, ha. Maulian ka na siguro, kan travel palandaan, oy. Karang init kay imong ulo, mahigala niya mo travel pakaglayo. Unsa man yan tuyo? Ngadto siya mahigala, patyo ni sa Trump, tungkol sa kasuko, o maadto siya makigalaan kay kanana ang nayabag siya, baka doon ay problema iyang utok. Maadto ka suicide imong himuon? Or dunay nagsugo nimo? Or wa ba kani kalambigitan may gilas-gilas Iran? Nga dunay na lutsan dito mahigalag kuan nga aron tipi si Trump. Kana mga tan-awon nga mga anggol. O di ba kani gituyo lang niya kay vlogger din ni kay. Di po siguro, di po pwede siguro nga iyang himuon na kaya magka-content siya. Ang kuya ni mo dakpa na mahigala gipasakaan na bagkaso day kay kagahapon man to Lunes man. Pero lahi man atong oras sa Amerika god ogwan. Basig ni ibisigal ba mingon nga awa sir oy pang-content ra to sir. File na na kaso mga kagilaan, no? Ang problema na karon malibog na kung sa kay tuyo iniya, kung sa kay purpose nga nung iyatong gihimo na libog na mga otorite dito ug unsaon mga higala unsa iyang katuyuan unya ni pangutana pag inquest mo ingon na day kay nga wa sir oy akong tuyo ra to pang kuan lago to pang content ra. Pero ato ning isgutan mahigala to na hitabo ni atong kuan ha atong
media gala nights. Inon talang mga higala media gala para kuan. Pero mo ni mga kagilan doon naman goy mga katuyuan nga no to nga dato nga event unsa din nga event. O nya ato ning isgutan mga higala karon nga taon por bida ilang gip pabakwit si Trump. Oy, pero isog is Trump ha. Si J.D. Vance gibitad sa mga Secret Service, kanang Secret Service mo ni sa mga PSG sa ato. Kanang nga presidential security guards. Gibitad ang Vice President kay didto god si Trump higala gibitad sa mga kagilaan. Gisiguro na si Trump og si J.D. Vance ang katog yung mga ang presidente ug vice presidente. Si Melania mahigalang asawa ni Trump. Bida ni naningkamot nag-iya mahigalang kamang. Siyempre, unahon gamay lang presidente o ang vice presidente, ha? Kita kas video dito kasama kay why nagbantay Melania Trump day, kamang nag-iyaw. Pero grabe yung lubat-lubat, ha? Lubat-lubatan gyud sila. Pero si Trump medyo isugon ni Trump day kay pagkahuman nga murag nalinaw-linaw na. Ni post man ni Trump day nga okay, ang atong event atong ipadayon. Okay na, human na, na-neutralize na. Okay, padayon ta. Pero ang iyang Secret Service mo ni-advise nga dili nitang padayon ba sila pa laing kauban ba, ha? Straight to Pero the di point. mo masabot kay Chris Trump kagilaan pag yun, okay, nadakpa naman. Okay, padayon ta sa itong program, ha? Wa na mo sugot ang Secret Service. Ato ning tagag pagtagad may standby lang una alas sa Alamin 558 Manila nga mosunod na karon dayon.